Gudyaw, makagawas na ka. Pagbinutan dito sa gawas. Budyaw, ay napagbalik diri ah. Kamo mga rugby boy, pag binutan mo para makagawas na sad mo. Bay, bago ka. Kira ka diri no. Hoy, tubag ako ba? Gahian. Tubag ako ba? Bago ka na yan no. Tubag ako ba? Sinang buta na. Ang tanong ka mo tubag ka, ha? Man ini ha. Ako ang siga dire. Bukoy lain. Kung pangutan-on ka, mutubag ka. Wala si Almagro nanawag. Ang tubagon. Hoy, wala Almagro. Sir, natay problema sir. Problema? Unsa man nga problema Almagro? Ang imong pinakadako nga problema nga si Gudyaw. Nakagawas na sir. Ito si Gudyaw nakagawas? Nakagawas ka kaniha lang. Di na pwede, di na pwede. Sige, sige. Salamat kayo Almagro sa imong report. Hello Hitman. Hello boss. Natay da kong problema karon. Si Gudyaw nakagawas na. Ano kalayan na rin si Budyaw boss? Dapat mahipos nimo karong adlaw. Okay boss. Karon dayon. Kapatay din mo karon dayon? Sige boss, kabala ka boss. Lagi na ang buntagan. Okay, bahala na. Okay, okay. Sige, magkita ta sa atong hideout na boss, atong taan na to. Okay. Sige boss. 5. Karon na boss. O Hitman, kanira ka diha. Kaniyara kayo boss. Nakikita ko nimo kay atong ipatumbas si Gudyaw. Nakagawas sa prisuhan. O ba? Pila may budget nimo? 50 mil. Unya na ko maningan na boss, pakita sa ko picture boss. Dara si Gudyaw. Wait lang. Familiar? Ayun daw. Tawa-tawa. Mao man ni kay kwento na kaniya, kagisumbag ako ni kaniya. O ba kato sakto mo to siya. Kaway ang yung purma kaniya, bagong layo lang yun. Bago lagi sa nagawas prisuhan. O ba? Ito nga kaya ra nimo. Kaya kayo. Gilampas ko na ko ni kaniya. Sige, sige, sige. Sisiyo na kanina ako. Kadlaw, karon dayon. Di isang karong gabi. Sige, sige. Pila may budget na to? 50 mil. 50 mil. Murag mahal kay pamilya tunon karon man. O ba? 100,000. 100,000. Fire, di na buntagan. Gamayan na og Basta mabuntag. karon dayon, karon gabi. Ay, na. lima. Kaya. Sige, sige, deal. Wow. 100,000. Atong siguro doon hipon basin magkuangan. Sige, sige, sige. Sige, sakto. Ay ni maho og 100,000 boss. Sige, Dapat basta kaya. ba makagini mo? Ay lima na. Sige, sige, deal. Basta Giril. karon dayon. Kaya, Kaya, kaya. kaya. Sige, sige, sige. Dugay na akong gipaabot ni Hidayona. Karon nga nakagawas na ko.
Tagsa-tagsaon na ako pagpaningil ang naay mga atraso na ako. Unahon na ako ang hinungdan ko nganong napriso ko. Sa salang wala na ako gibuhat. Gunjaw! Noon sa mga naubos tayo akong gipatrabaho. Boss, masaylo ka, boss. Wal pagigupag ko sila sa kursa, boss. Mga manday kay ayo di ay. Ako lang trabaho sa imong trabahoon. Pul magat, palpak. Puster! Puso na ko ni mo, ah! Horot bilebi nyo kako'y muburak Bugat pas pinabundak Mga hinayon dirilunhag Katag-katag kung